Mga residente sa Barangay Lumbia ug Cataniko sa Cagayan de Oro naperwisyo na sa grabe kadaghang langaw nga midagsa sa ilang barangay. Ano ang balitang barangay ni James Paulo Yap. Lamesa nga napuno og langaw. Kini karon ang sitwasyon sa pipila ka mga kabalayan sa sitio San Isidro, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City tungod sa kadaghan sa langaw nga midagsa sa ilang lugar. Lakip mga binuklasan nga sanina, wala nakalingkawas sa pagdagsa sa mga langaw. Sumala sa mga residente sa lugar nga sukad kaniadtong Nobyembre pa sa milabay tuig nagsugod ang pagdagsa sa mga langaw sa ilang lugar. So nadali ra siya pag tingmangga na siya. Initiative na mo ating mangga na siya kay makita man po na mo sa mga silingan nga ating mangga na. Pero dili ra siya magman. Mawala na dayon nakaron kay until now. Apektado na sab kuno ang iyang negosyong karinderya tungod sa kadaghan sa langaw. Ilang ginatudlong hinungdan sa langaw ang usa ka dakong poultry farm sa kasikbit nga munisipyo sa Baungon, Bukidnon. Naperwisyo na jud kay masking kuan masking among balay hinlo man jud masking unsa mo ginlo mo kuan jud siya sa langaw. Nagpahigayon na sab kuno og monitoring og surveillance ang barangay council sa Barangay Lumbia aron sutaon kung aduna bay mga illegal nga poultry sa ilang area. Ato pong gina-check po ang sitio kung nabay mga nagmanukan dinhi or unsa pay nabay nagpoultry ani dinhi kay basin dili na pod ang gikan sa Baungon nga mga langaw pero naa pod ay dinhi within sa tuang barangay. Nanay coordination ang LGU Cagayan de Oro ug ang LGU Baungon kabahin ni ining mga issue and hopefully nga masulbad kini sa dili dugay nga panahon. Susama gihapon ang sitwasyon sa Zone 3, Barangay FS Cataniko sa Cagayan de Oro City. Problema gihapon sa langaw ang ilang giatubang. Udaghan man kayo. Usay mga pimi manugtong na sa langoy-langon na sa among tasa. Una sahay mga mi mag-cover usay ko mag-electric pan na lang aron di maduol ang langaw sa among pagkaon. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.